Pili. Tuwag yan, Kwan. Guys, tiya meron sa Kwan ha, sa Karkar pa siya. Karkar guys, no? Sumat tumi o gihulngan guys, no? Gihulngan, Negros Oriental. Napit sa Midri kaya may tamid kaon guys. Kasi tinuwa di? May tinuwa? May tinuwa siyan? Maturato mak. Ito tinuwa. Bang sana? Bata? Bas ay. Ha? Bas ay. Mas oy? Ah. Larang ko. Alay dito dito. Subo ni? Ha? Pwede tinuwa niya? Siapa ni? Kalau baka. Yes guys. Tatagpuan rin guys, makaon rin guys. Bakanya dai. Zero. Oh, dibuka lah ini apa? Buka lah ya. Bukan sabaw. Bukan sabaw. Ha? Sir, di na ka nangawat gabi. Abot sa Japon ka. Di ka nangawat gabi eh. Abi na sir. Kalau bawa konduktor Kare belajar konduktor ba. Kalau iyo ta. Bin. Konduktor tega ni. Goliath. Hi. Hi, Sprite. Pwede may mapakulang ninyo? Oh, Oh. makagat mo kayo na dai. Kurti ka rin naman pangagat. What's up guys? So, di meron sa Barini guys to. So, bato may gihulngan guys. Nya, payo pa man mi tangil no kay Panginoong sakyan ni. Gusto pa mi guys. So, mga os mi guys. So, man ito magkauban rin guys. So, itong mga bato nga ni follow sa tong page. So, man ito magkauban ron. May mga tanag god si Goliath, si Mabina, si Matit. Nya, dito na nga ono sa pangalan ko. Sulas, ha? Pwede pangan sa ang pangan ni guys, no? So, akin lang mi guys, ha? So, anong totoo, mga video sa ta. Akin lang itong video. So, salamat kayo sa ni-follow sa itong page, ha? Si Aldo na kurda guys, manan siya kaon niya. Basta mahuman siya kaon guys, maluya gini siya. Sige kaon ni Barong? Meatballs. Ha? Meatballs. Mo ni gikaon niya, no? Mo ni gikaon, mo ni baligya diri guys, no? Bos, ya kena dan lagi pagkita usar ko po. Oh, asa ni? Kini. Pilang mo kaon nahurot nimo dong. Usar. So, gamay siya kanon guys. Usar. Usar ka mo kini gitugan, ha? Duha ka bola-bola. Ano ka bola-bola? Ang liso din mo. Duha ka bulbul. Duha ka bulbul. So, okay na mi guys, no? Sige, manamig kaon guys. So, ato na mi. Mata, di na ta mabayan. Balik ko na bayad. Si Ruel Kiranti dahil guys, no? Itong bagong ni, kuha na to, ni follow sa itong page. Si hi. So, mo ni ang kuan diri, katong wa mahibaw ko no sa di. Barili man diri, barili oh. Barili. Naman itong isakya na to paingon ta og gihulngan. Dali ta kaon sa Sulas. Okay, Sulas kananan. Okay. Ito sa mga baligya diri. Kay masaging. Yan na sila chicharon diri, guys. Sila mga chicharon niya po diri. Ada ampaw. Dulu bisa karkara gini ampaw. Ya, angga video nih, upaw.
Si Jorix guys. So muna yung mga makaubanan karon lang sa drama ang Buak nga Salamin. Nga mong leading lady si Marion Matit Kabudlan. Hi. Ari. Among sakyan ang tagyan dari si Tutor. Tuh dia lang tagiya des, tagiya sa ba no? Sino ba sir? Tutor Rumayla. Duduk Rumayla? Tutur Rumayla. So man siya tagiya sa ba mo sakyan. So paingon pa mi og tangil guys no. Sa kami barko para sa gihol nga na. Okay. So dia pinangaon diri sa Sulas. Sulas no? Diri sa Barila ha? Sol. Hindi Sol ay kanay. Sa Barili, France. Okay. So katong ganahan din nga mo kuan kung paingon mo syudad or paingon mo south, pwede mo hapit mo diri guys no. Kasi lang mga baligya diri guys. Nya, nawahi rin mong kauban din siya ni Bambina. Kauban to sa pabutan lang tayo buhay po siya. So, matindira na to. Okay, so manood na guys ha. Okay na kayo. Okay na kayo. Nakakaon na may gamay guys. Okay na. Okay. So akin lang guys ha. Ato may mag-video na sa ko. Iga ba ito sa Pantalan o dito na yun sa Iolgan. Okay. Guys, di pa mi sa Pantalan sa Tangil no? Tangil ya. So si Jilay yo. Di pa sa Pantalan sa Tangil, Dumanhog. Yan, musakay na ta guys og barko para sa lunggon sa may para giholngan. Pan guys. Alvin. Dance naman. Hey. Ako lang siya kuyog-kuyugan si Jilay sundong ako sa camera guys. Stalker ka na ako. Sino susunod ako? Kumik cameraman mo. Kaganahan? Step na ko rin mo. Ano, magkabalita ko rin mo. Mapriso ka. Video ko rin mo ko. Kaya na ta. Yeah. So, kaya na sa kanan ay. Kira mo? Kira kaling kira mo? Okay mo? Hindi ka lang ko rin. Guys, mali sa barko guys, pinay puso. Tingin niya ganyan. Itang ngita. So sa barko, dulay puso. Yan siya. Okay kayo? Muli gamiton ko. Yan. Yan. So guys, sinarga na nga itong isakyan nga barko pa yun sa gihol nga. Nibaking na ko ng barko. Nibaking ng barko. So gano'n. Bawod kayo dito guys, pati kusugas hagi rin guys, no? Ripit tanto kayo. Dalawa. O video gyapon. Video gyapon ta guys, bisa call kayo. Kapal. Tatap kapal para kuan. Kayo. Apa kata? Betul. Ayo nanti. Oke kayo guys. Kalangoy ta guys. Ayo. May serong plano, balisod kayo. Bawod kayo. So bawod kayo guys, bawod ka ba yan? Guys, dunggo na kita ni bisag perting kusuga sa bawod guys, nabot kita ni guys. Guys, abot kita taon ni dunggo ni dito sa ibunan, nala sa ibunan. Bisag perting kusuga ang bawod bro, kira carrier kay guys no. Oh. Kira gyapon, thank you kay Lord. Yeah, sa bawod bro, kira gyapon.
Ang ka na. Siguro na. Siguro na. Ha? So guys, pag una, may muampak na may guys, doon naman. Langoy na tayo may guys, doon naman lang. Ayun, nag-uupaw ka doon. Nag-uupaw rin. Uupaw doon. Guys. Guys, dugod ini ke. Sana mo tubukan ke. Dugod ni. Lagi. Nindot ko arrival. Oh, yes, sila katuloy sa itong mga bago nga mga new float new bago ni follow na sa itong page may sila Bambina guys. Arrival na tagyol nga. Okay. Arrival na yun. So may sitwasyon to guys. Guys. Kaya bound kay guys. Oh. Guys. Guys, para tilang dagat, guys. Magyasin na ng dagat guys. Eh. Karon ka. Dan lagi tayo mag-on na. Okay. Dagang gina. Eh, mau pa rin ta. Ay dagawin na. Maginambake ba sila? Sumambak sa pe. Nanaw gina mga tao kasi mo. Nalaw dong about. Ayun nagdalo ko. Bonay may. Ayun nagdalo ko. Guys, napot na Di nakalabaw ang una mo ambag ng karamang 1%. Mga tao nanaw to pagpaka dana. Kasi mag-on na to. Okay. Aro awang. Awang. Ano naman nam sila. Ano naman nam sila. Okay. Kita berbuang ni. Pero ko naman kapitan di kita. Bagi na to kanya well oy bagi na to umayuan. Lolo. Mudaro ra kana ro. Guys, mudaro nang sungo guys. Ha? Ay sumog guys ha. Lolo. Iyan ako dagan ha. Ayan, mudaro na guys. Klaro na. Luwad kasi mag-on na. Dapli. Pili kay mo agi ang kwan. Kasi kami. Sila bagi pa sila. Kwan. Hasta pito na mo ina ka. Natunga yung mga tao da. Dapin mo guys. Mami kailangan niya. Bigyan niya pula tahon, mami kailangan niya. Bibira ko lang tahon. Ilan papa ni mo? Sige na. Okay. Ini mo. Wala yawa. Ayaw withdraw ha. Uno. Ayaw withdraw ha. Ayaw withdraw ba yun? Palapang lang. Palapang. Ayaw lagi withdraw. Uy, ganyan. Joke na bitaw guys. Joke na ako. Gigi, sir. Ang mga tao kaya guys, pero joke to guys ha dito. Dito magbugal-bugal yung joke ito. Joke to guys ha. BBI. Sa mong van guys ha. Nababuta Ano na nga yung gagawa, Julie? Actually. Ang sa si Pangan? Apologize. Apologize. Sige, basig ba kayo itong mga viewers, bugal-bugalon kita. Ay, So, di, joke ay. to guys. Ay, bugal-bugal lo gina. Oo mo na niya. Kana siya, ini kakita kamera, mura na siya ganang pachuchoy. Wah, ganang kamera. Aw. Joke na to. Wow, juk-juk. Di na juk-juk, tinuray Bugal-bugalon siya. bugal-bugalon ko. Bugal-bugal lo siya. Bugal-bugal siya. Joke na to. Ano mo sa tanda uto sa itong mga viewers? Guys, joke na to ha dito tinood nga kon. Eh, tinuto. Iya, ito, iya, gitu. Sa bakit mo matagpuan doon? Kung tanda uto sa itong viewers, wala mo follow na ko, mo na ako. Tinuod gina mga guys, tinuod gina ba? Tinuod. Kailan mo ni Ricky? Sus. Bangis ka niya, mabit ang bangis. Kikiyatig na ako. Kikiyatig na ako. Di, katapos mo sila, so kung isuway ng pito, kung panapin mo sila, So guys, sana mong van diri guys. So, van na may musakyan na may sa mong van, ibato na may bukid-bukid no. So bato na may bukid pero ipel nga pong kay guys kay. Aba. Ipel na may guys kay bisag bound pero okay ri hapon nakalabang ri hapon ta, no. So thank you guys.
Maya kalamis kuan. Ito naman, ito guys. Hi guys. Hi guys. Kinigbar guys. Tubig kediot. Pagka po dyan, benar tubig kediot. Nga dayon, ligo-ligo dagat. Siyo day hapon. Nagkuman, sila sa showbiz this dayon. Okay. The next day. Ito well. Guys, sidunggo na mi guys ha. Dami sa Toledo, pakulit sa mi. Dra, okay na po kayo. Kuha na mi. Hindi ba bida? Okay na ka ma'am? Okay na tayo bambina? Patala ni Tuya guys, tungkol sa kabawad na. Tuyang patala mo, tanawa. Grabe kayo. Tungkol sa kusog sa bawad guys, nabalhin ang patalan. Lahat lagi ng barko guys, kaya mangihi. So, paabot kami sa among sakyanan guys. Tapat to na ako ng taon. Masasod. Pauli namin sa Cebu guys.